Hello guys. Maghisgot ta guys anang bahan bita anang manuktok ug mga magabii. Ah, Kung mahimo guys, kinsa ka to kama or magjama-jama anang pagpanuktok pitag panahon sa gabi dili gyud na ninyo angay buhaton. Himo lang ninyong komedya or unsa sa inyong hunahuna. Ayaw damo pag ingon ana guys kay ang tagbay baya basin baya mo og kana bitong maalaan. Kanang tinud mo sa tagbay ba? Hello guys. May bunta guys. Pagkakaroon guys na ako diri sa barangay hall. Kay kaming tanang mga council members gipatawag man mi ni kapitan kay adunay amo ang emergency meeting. Tungod aning kay bulungan na mo magabi guys kaning pagpanuktok. Mura na lukop-lukop mo ng panuktok sa barangay. Mo ni alert na kay mi ani guys. Gipatawag jud mi sa amo ang barangay captain kay amo jung sabot-sabutan kung unsa jud ning mga problema ha aron masulbad ni. Mao nga ang tanang purok kagawad Beach W tanod kinahanglan jud nga magtigom. O gipangita ni kapitan guys ang amo ang rasyon nga radio. Kay aron sa ingon mamonitor ang matag purok. Kung kinsa tong purok nga wa na mag function ang radyo kinahanglan jud balik sa barangay kay ipaayo or ilisdan kuno og bag-o nga radio. Mo na guys nga mo problema sa barangay karon alerto na mi sa manuktok. Itong naging gabi guys na problema mi guys kay upat ka residency sa among barangay gipanuktok o ang nanuktok wa sakpi guys ni dagan nakit-an sa tanod og mga kapulisan. Mo tong among kapitan guys nakahukom jud nga mag-usaming tanan. Nahimo dakong katawanan guys kining kabayan sa pagpanuktok. Nanuktok kuno guys kay gisubay kuno kung naa pa ba kunog bana. Dakong katawanan nila guys ang ilahang nahimong pakatawa sa uban guys. Ang uban pod guys matud pa nanuktok kay manglili kay mga manyakis kuno ni mga tawhana guys ambot og tinuod ba. Hello guys. Maghisgot ta guys anang bahan bita anang manuktok og mga magabii. Kung mahimo guys, kinsa ka to kama or magjama-jama anang pagpanuktok pitag panahon sa gabi dili gyud na ninyo angay buhaton. Himo lang ninyong komedya or unsa sa inyong hunahuna. Ayaw damo pag ingon ana guys kay ang tagbay baya basin baya mo og kana bitong maalaan. Kanang tinud mo sa tagbay ba? Kama alam mo panukto kay joke ra or unsay kay inyong kuan jud mo kumpiyansa ang manuktok guys ug magabi kay sama na mo karon alerto na kaayo mi magbantay na kaayo mir sa palibot sa amo ang dapit. Kung mahimo wadon jud ng pagpanuktok kay brag nauso man sa among lugaron guys. Mo na nga advice lang ko sa tanan labi na sa mga kabatan-onan nga magyaga-yaga
wadon jud nang yaga-yaga kay peligro anhing atong kinabuhi ana. So, mohangyo lang po ko sa tanang mga ginikanan guys nga kung mahimo ang ilang mga kabataan hipuson panahon sa kagabhion kay makahimo na unya na og kanang dili mao na nga kinsa katong mga ginikanan nga ilang mga bata nga 10 oras na nga muuli ay ilang yung swituhon ilang mga anak ilang hipuson bata pag oras kay pastilan karon daghan ng mga kabuang sa mga batanon mao na nga alerto tang mga nanay. So guys, mao ra kaning ika-video ko karong hapon na o manghinaot ko nga malandagan atong tagsa-tagsa ka hunahuna o atoan ng atimanon ang ato ang mga tulumanon ngadto sa atong mga kabataan. So guys, dinhira ko kutob og daghang salamat. Bye-bye!